This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko og mga igsoon mayong buntag kaninyong tanan. Anera usab si Pastor Jenny Limbag makikuban kaninyo sa tulumanon. Ang pulong sa Dios gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan ta masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan, may buntag sa atong Baptist District. Midasigon malipay nagapangalagad si Ginoong Chairman sa North Gospel Team, Pastor Sam Unahon, o bansab siyang kapikas kinabuhing amsab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan diha, Pastor Sam. Good morning usab sa atong mga kaigsunag kay galaan na mati diha sa Libuna. Tanan na mati sa Libuna, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Libuna Poblacion Fundamental Baptist Church nga gihandol ni Pastor Russell Tabiki. Good morning kaninyong tanan, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Salamat sa Ginoo, gadalayon gyud ang Ginoo. Good morning kang kanhi Gobernador Alex Kalingasan. Good morning kaninyong tanan dia. Gob, no? O bano sab siya kapikas kinabuhi Ma'am Ilya o ingam sab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab kang Mayor Tutom Kalingasan. Good morning uban sa ang kapikas kinabuhi Doktora Kalingasan. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga igsoon kay galaan na mati diha sa gitawag siya uga Cruising Libuna. Tanan na matis Cruising Libuna. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Cruising Libuna Fundamental Baptist Church ng gandol ni Pastor Mata. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Good morning usab diha sa taga Santa Fe. Gagandol gyapon ni Pastor Rosindo Mata. Good morning kaninyong tanan nga mga Kristohanon diha, no? Good morning usab sa mga naminaw dinhi sa gitawag siya uga Agusan Canyon o Pereps. Ila sister Nani Subibi og uban pa. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Phillips Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban siyang alagad si Ginoo diha. Madasigon malipayan kay uban kaninyo Pastor John Amor, Mama Amor, o uban sab silang kapikas kinabuhi. Amen. Uban sa ilang bungas pag minalay. Good morning kaninyong tanan, no? Okay, good morning Pastor John. Good morning usab sa atong mga kaigsuonag kay galaan na mati dinha sa gitawag siya uga Cruising, Damilag. Tanan na matis Damilag. Good morning kaninyong tanan sa mga Senyeros family, Arunias family, o tanan nga nagapamati diha sa Damilag. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Damilag Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban siya alagad si kanon diha Pastor Robert Anthony Oculares. Uban usab ka Pastor Dodds o kang Ma'am Lani, no? Uban usab sa kapikas kinabuhi ni Pastor Robert Anthony Oculares. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa atong mga igsoon kay galaan na mati diha sa gitawag siya uga Balubal. Tanan na mati sa Balubal. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Balubal Fundamental Baptist Church. Uban siya alagad si Ginoo diha Pastor Agsito, Ma'am Agsito, no? Good morning kaninyong tanan. Igala ko migsoon. Good morning sa mga Sabilienas family. Good morning, Brad Rey Sabilina. Good morning, usab kang Brad Gutierrez. O sa Gutierrez pamilya og Haklads family. Good morning kayo tanan. Tanan mong Kristohanon diha sa Balubal. Good morning kaninyong tanan. Good morning, usab din sa Mambatangan. Tanan na matas Mambatangan. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa Kristohanon diha sa Mambatangan Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa yung alagad si Ginoo diha. Madasigon malipayan kay uban kaninyo Pastor Peter Lindaban Jr., Pastor Maki Lindaban. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga Kristohanon kay galaan na mati diha sa Lae. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Lae. Good morning, no? Oga salamat sa Ginoo, oga dalay gud gyud Ginoo. Good morning ilan ni Sister Brad Jimmy Lumpon, no? Diha sa Alae. Good morning kaninyong tanan. Uban sa kapikas kinabuhi. Good morning usab palihog PM Brad, nalimot ako sa imong kapikas kinabuhi, no? Brad Jimmy Lumpon, good morning, no?
Og yung usab, good morning sa mga sakop ni Pastor Rudy Soyco. Good morning kaninyong tanan, no? Labi na gid sa mga Kristiyano nga gihandol ni Pastor Rudy Soyco. Good morning kang Ma'am Ima. Og yung usab, good morning sa tanan mga Kristiyano nga gihandol ni Pastor Soyco. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Mantibugao. Tanan na mata si Mantibugao. Good morning kaninyong tanan. Labi na gid sa mga Kristiyano di sa Mantibugao Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa mga alagad si Ginoo diha madasigon malipayan kay uban kaninyo Pastor Gumunan, no? Good morning usab sa atong mga kigsunag kagalaan na mati din na sa gitawag siya oga Lunukan sa mga Dignos family. Good morning kinitan. Labi na gid sa mga Kristiyano na gidiya sa Lunukan Blessed of Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad si Ginoo diha madasigon malipayan kay uban kaninyo Pastor Benji Declaro, Ma'am Itse. Uban sa ilang bungas pagminalay. Good morning kanyang tanan. Huga kang Pastor Ronnie Pinon. Uban sab siya kapikas ginabuhi. Ingom sab silang bungas pagmanalay. Good morning kanyang tanan, no? Salamat sa Ginoo. Gadalagon gyud ang Ginoo. Good morning usab sa taga San Miguel. Tanan na mati ni San Miguel. Good morning kanyang tanan, no? Good morning sa mga Abanios family. Ila Sister Joy Abanio. Good morning kanyang tanan, no? Salamat sa Ginoo. Gadalagon gyud ang Ginoo. Good morning usab sa gitawag siya uga Pingol's family, ilan ni Kagawad Pingol, oga ingom sa Balilis family, ilan ni Brother Roger Balilis Terinday, no? Good morning sa mga ilang Kagawad, namok, good morning kanyang tanan dia Kagawad, no? Bansa mong kapikas kinabuhi yung sab sa inyong bungas pag minalay. Good morning kanyang tanan. Good morning usam kang gitawag siya oga Tatay Tino namok, og Nanay Saling namok. Good morning kanyang tanan. Uban sa good morning usab kang Sister Marisa. Namok sa dalaga pa, daigdigan na karon, no? Bansa kapikas kinabuhi nga tuwas gawas nasod kay base nag-monitor sa FB. Good morning kaninyong tanan, no? Brad Ondoy. Good morning, no? So good morning usab sa gitawag siya mga daigdigans family. Mga kabataan ni Nanay Karing daigdigan. Good morning kaninyong tanan. Good morning Nanay Karing. Good morning, no? Good morning kay Sister Joy. Uban usab kang Brad Julio singom sab silang bungas pagmanalay nga si Julie. Good morning usab kang Sister Grace. Uban usab kang Brad Jerry Trasares. Oga ingom usab silang bungas pagmanalay nga si Maymay og si Kian, no? Good morning usab kang Ma'am Gina. Uban kang Brad Archie. Uban usab sa ilang bungas pagmanalay nga si EG og si Alia. Good morning kinyo tanan. Good morning usab kang Sister Joan. Uban kang Brad Juni, uban silang bungas pagminalay nga si Kobe. Good morning usab kang Sister Mi. Uban usab kang Brad Jerry. Ingom usab kang Bunbun. Good morning kanyang tanan. Good morning ka Paritoto og Sister Inday, no? Og Mads Faith. Good morning kanyang tanan. Good morning usab sa taga Diklom. Tanan matas Diklom. Good morning kanyang tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Diklom Diadem Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad sing Ginoo diya madasigon malipayan kay uban kaninyo Pastor Litanyo, no? Salamat sa Ginoo, gadalay gyud ang Ginoo. Good morning usab. Ila Brad Rene Britos. Good morning kaniyo tanan dia Brad Rene, no? Ban sa mga pikas kinabuhi ingom sab sa inyong bungas pagminalay. Good morning kaniyong tanan. Good morning sa taga Noah's Ark. No, dia sa Santo Niño. Good morning kaniyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo dia madasigon malipayan kay uban kaniyo Pastor Tuto Raot. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo ga dalaygon gyud Ginoo. Uban sab silang iyang kapikas kinabuhi og Pastor Anduhan, no? Salamat sa Ginoo taga Noah's Ark. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Poblasyon Manolo Portits Bukidnon. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo ga dalaygon gyud Ginoo. Sa tanan nga nagapamati, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa gitawag siya uga Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Banso alagad si Ginoo diha madasigon malipayan kay uban kanyo Pastor Mike Unahon, Ma'am Susi, Pastor Art Salbania ug sa ilang misyonary diha Pastor Noy Pinalas. Uban usab kang Ma'am Nining iya kapikas kinabuhi usab silang bungas pagminalay nga si Jomjom og si Daphne. Og salamat sa Ginoo ga dalaygon gyud ang Ginoo. Good morning dayton kang Brad Dundon Lucero, uban kang Sister Risa, uban sad silang bungas pagminalay. Good morning kaniyong tanan. Tanan nga nagapamati karon nga wala ko manganli.
Good morning kaninyong tanan higala og mga igsoon sa kahanginan nga subawan sa ulan gapon. Good morning kaninyong tanan nga nagapaminaw, no? Salamat sa Ginoo ug dalaygon gyud ang Ginoo niini nga kabuntagon tungod kay magkagdunggan na usab kita sa kahanginan higala og mga igsoon pinagi sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ug salamat sa Ginoo o dalaygon gyud ang Ginoo. Gagahapon na umana gyud ang tigom sa mga pastor dito sa Villanueva Fundamental Baptist Church. Salamat sa taga Villanueva, lami kay ilahang preparation. O galami sad kay ang ilang anindot kaysa ang ilang pahiyom, no? Naa sa kalipay, kadasig. Salamat gyud taga Villanueva Fundamental Baptist Church. Salamat gyud sa inyong pagatiman sa mga alagad si Ginoo, no? O sa mga kanakan si Ginoo. So, ang inyong karasig makapanakot. Salamat yun niya na, no? Good morning dito kaninyong tanan, taga Villanueva, no? Ban sa inyong pastor. So, among ipaabot gid kaninyo ang malipayon nga pag-ingon o pagpasalamat sa inyong pag-atiman kanamo. Okay, so, salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Ang sunod nga panagtigom sa mga pastor dito na pagahimua sa gitawag siya og Mantibugaw, ilan Pastor Robert Gumunan, no? Ikaduhang Sabado sa sunod bulan, no? March, April, sa April, no? So muna, higala og mga igsoon. Karon higala og igsoon. Good morning dito sa taga Kuwait, no? Tanan namate dia sa tanan namate. Nang namate dia sa Kuwait si Sister Maris. Salamat gyud. Good morning. Gabi ipanda ko sila alas 12 pa karon dito, no? O mayang gabi dia Sister Maris, dayon good morning dire sa ato nasod sa Pilipinas. Tuga salamat sa Ginoo dalaygon gyud ang Ginoo, no? Good morning dito sa Rapid Slam, no? Salamat gyud sa kanunayng suporta, no? Sa kang Dodong Rolando Elec uban sab sa iyang pamilya, Chi, iyang kapikas kinabuhi og inom sa bungas pagminalay nga si Shaira o si Shanshan. Okay? Dagan pa ang naga-monitor na to sa Facebook. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Karon nigala ko migsoon. Adto kita sa pamalandong sa pulong sa Dios, niya paggihapon kita sa bahin sa gugma, no? O duha pa kabutang ang ato nga nahisgutan unya ang ikaduha naapatas tunga-tunga. O atong tingwaon nga mahuman karon, no? Ingon sa pulong sa Ginoo, please open your Bible in the book of Heart of the Bible, John 3:16. Sa English nga pagka-translate, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. O yung masab sa Romans chapter 5 verse 8 sa Binasaya nga pagka-translate, kaya Dios nagpasundayag sa labihang gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpagamatay alang kanato. Wow. Magampo na kita mga itagkaalam ngadto sa atong labaw nga magagahom. Dalaygon og labing gamhanan ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa kagayonan nga sa makausap pa makapamalandong na usab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong ug palihog ihatag ang pinasay nga kaalam kapatid sa pagbatbat sa imong pulong. Ginoo tagay sad kami kaalam kaming nga nagapamati aron masabta na mo sa labing sa imong pulong ug magtulod kini kanamo more kaming magmalipayon magbadasigon sa pagpangalagan diha kanimo Ginoo kaming tanan nga nagapamati. Kung daw galing adunay nagapamati nga wala pay kasiguruhan nga langit paingon, ikaw magapanglihok sa tagsa-tagsa nila kakasing-kasing. Pinagi sa mong balaan ng Espiritu. Aron Ginoo nga maangko nila ang kasiguruhan. Kaya ikaw po ang naniguro ni ini Ginoo. Busa Ginoo ikaw magapanalangin sa tanan nga nagapamati. Labi nga katong wala pa diha kanim Ginoo. O isab katong naana diha kanim Ginoo. Mudugangan ang kalipay. Kadasig sa pagpangalagad diha kanim Ginoo. O bisan sab Ginoo ako mga pagpangaliw po paghangyo. Nga ikaw magapanalangin o hikap sa mga gamanan kamot sahid sa lawas nga namati karon nga dunay balatian. Ikaw maghikap sa mga gamanan kamot Ginoo sa
ilang mga balatian Ginoo. Si Sister Joy Abanyo dito Ginoo, naa siya sa balatianon nga lawas, ikaw magahikap sa magamanan kamot sa siyang lawas sa balatian. Paliog ayuha pinaagi si mgahom pinagi si muntabang. Bisan ni pamulong mo si mong trono mamayo diha mamayo ingunana ikaw kagamanan ingunana usabang mo pagtuo di kan Ginoo. Panalangin usabang tambal nga iyang ginateng. Dino salamat Ginoo tungod kay nagtagbo ikaw sa iyang panginahanglan sa diha nga naa siya sa ospital. O padayon ikaw tagbo sa iyang panginahanglan Ginoo. Ginoo ikaw magapanalangin sa tanan nga nagapaminaw karon og simong pulong nga mulanog sa kahanginan. Gitugyan og giampo og gihangyog salamat tanan diha lamang kani Ginoo pinaglamas Kristo nga among luwas. Amen. Higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Parayo na kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios bahin sa gugma. No? Higala kumingsoon, ingon sa pulong si Ginoo kay gigugma gayud sa Dios pag-ayo ang kalibutan. Mao nga gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanang mutuo kaniya dili malaglag kun dili makaangkon hinoon sa kinabuhing walay katapusan. Ingon sa John 3:16. O yun usab sa Romans chapter 5 verse 8, kay ang Dios na pasundayag sa labing gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. Muna ang gisulti sa balaan kasulatan ni gala ko og mga igsoon, no? Totally, dinhi sa balaan kasulatan nga naghisgot sa gugma, natay nakita nga 109 verse. Pero pipila lang ka verse ang ato nga hisgutan ni gala ko igsoon. Og ang atong dugukan mao gyud ang John 3:16 og ang Romans chapter 5 verse 8. So karon ni gala ko igsoon, sumala sa atong ipamalandungan ato ning gitaytulan og marvelous love of God. No? Nga buot ipasabot kahangahangang pag-ibig ng ating Panginoon. Gitawag ko sa siya og wonderful love of God. Kay bulungan or talagsaon nga gugmas Ginoo ug walay lain nga naigugma nga sama nini siya ra gyud. So atong diskutan ni atong miyaging bulan nga din sa paghisgutan niini nga dapat kung sa ulog kita kay niatong miyaging bulan man sa pagminahalay, kung magsaulog kita sa gugma, dapat ana nato ituon sa gugma sa Ginoo nga ang Ginoo mo'y utor sa gugma higala ko mga igsoon. No, dili sa gugma ning kalibutan. No? Sumuna higala ko mga igsoon. Kaya gugma sa Ginoo naghatag kini kanato og kinabuhi nga madagayaon kayo. Ingon ni Jesus Christ ni ani ako aron sa paghatag sa kinabuhing madagayaon gayud, abundant life. Diya sa John 10:10, no? Sumuna higala ko og mga igsoon. Marvelous love of God, kamangha-manghang pag-ibig ng ating Panginoon. Higala ko igsoon. Nga buot ipasabot hilabihan kanindot nga gugma. Nga naman, tungod sa gugma ang nagtulod kaniya, tungod sa gugma mo ning nagtulod nga maghatag siya sa pinakalabaw nga gasa sa tanang gasa. The greatest gift of all gift. Ato na nang ginalip ka sa itong miyagi, ato nang gireview para patuloy-tuloy nga mo angkop dito sa ikatulong punto. Igala kumigsaon. Mo ni nagtulod niya nga iyang ihatag ang iyang bugtong anak aron nga ang mosalig dili malaglag. Kinsa niya bugtong anak mao si Jesus Christ. Aron kita nga mosalig nini kay walay lain nga makaluwas nga ngalan nga gihatag sa silong sa langit ibabaw sa yuta, walay lain kundi si Jesus Christ higala ko og mga igsoon. No? Mo nang gisulti sa balang kasulatan. He gave the greatest gift of all gift. Ay sa higala ko igsoon na excuse ka jot lang. Kay murag naipiktahan sa ulan kagahapon. Aron lang yun pagbuhat sa bluto si Ginoo, amen og sugad bidag glory. No? So muna igala ko og mga igsoon. Karon, He gave the greatest gift of all gift.
Wala lain si Jesus Christ na ang iyang gihatag nga pinakalabaw nga gasa sa tanang gasa. Og naa kaniya ang kinabuhing walay katapusan nga sa diha nga motuo kanini ingon sa pulong sa Ginoo higala kumigsoon makaangkon sa kinabuhing walay katapusan og dili gayod malaglag. Okay? He gave the greatest gift of all gift. He gave His only begotten Son. Mao na higala kumigsoon. Bisan kita walay pagtagad sa Dios, wala magpasidugog sa Dios, apan ang Dios naghatag o gitawag siya uga, nagpasundayag sa irabiyang gugma, higala kumingson, nga ni sa matag usa ka nato. No? Unbounded nga gugma, higala kumigson, no? Walay kiutuban. Nga dili kay kung daghan na kayo ang ni gitawag siya higala kumigson ni tuo mahut na wala. Walay kinutuban nga gugma sa Ginoo. Higala kumigson. Kung niya pa, He gave very best and most valuable. Nga sa ato pa naghatag siya sa pinakamaayo o pinaka-bililhon, higala kumigson. He gave very best and most valuable. Busa, gitawag ka ni nato, kini nga gugma, sumala sa itong pamaladungan una, muna gitawag siya marvelous love of God, kangahangang pag-ibig ng ating Panginoon, dahil itong pag-ibig na to, kini nga, gitawag siya gugma, gitawag siya higala kumigsog, unmiserable love. Maghiskot kay tag unmiserable love, gugmang walay pagluban. No? Parehadang nagpadayag ka sa, nakakita ka sa usa ka binuhat nga, nibati ka sa paghigugma, o kada nga gugma, dili ka na galubad-lubad, mauna ang gugma nga dili miserable. Kaya nga naman, buhaton nimong tanan para sa imong gihigugma. Do everything in love. Buhaton nimong tanang butang tungod sa imong gihigugma. Og mausad ka na, higala kumigson, ang naitabo kanato nga gihigugma sa Dios, gibuhat sa Dios ang tanan para kanato nga iyang gihigugma. Nga bisan wala tay pagtagad, bisan wala tay gitawag siya nga pagdaig sa iya. Wala tay pagpasidungog sa iya, apan ang Dios mitagad kanato og mauna nga gibuhat niya ang tanang butang tungod sa gugma. Og mauna ang giingon sa pulong sa Ginoo sa Romans chapter 5 verse 8, kaya ang Dios nagpasundayag sa labing gugma nga nagalato, gidupan niya ang atong mga sala dito sa krus. Aron kita nga mutuo niining iyang gipasundayag nga gugma, makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, abundant life. O dili gayud malaglag kay gikuptan pag-ayo sa Dios. Mauna, higala kumigsoon nga kini nga gugma, dili miserable nga gugma. Sa diha nga mituo ka kay nanalinghog ka, kay usa ka sa karnero sa Dios. Higala kumigsoon, gitagaan ka kinabuhing walay katapusan. O dili na gid ka maagaw sa kamot sa Dios, gikuptan pagkapag-ayo sa Dios Amahan. Nginang rit mo nang ingon ako nga double assurance. Unya di ka maniguro higala kumigsoon sa pagtuo nini, ang Ginoo na ang naniguro kanimo. Kanimo kanako. Ingon niya sa John chapter 10 verse 27, 28 and 29, ang akong karnero nagpatalinghog sa akong tingog. Sila nakailakan nako og ako nakailakan nila. Unsa pag-ila? Naila nato siya nga atong Dios ug maluluwas. Munang ato siyang gidawat. Ingon nga atong matuod nga Dios ug maluluwas atong kinabuhi, gidawat nato nga mao ni magkaluwas kanato. Mao ni ang atong gituhuan. Busa nailhan nato siya nga atong Dios ug maluluwas atong kinabuhi. Sila nakailakan ako ug ako nakailakan nila. Naon sa nagpangila? Nailhan nga iyang anak. Og dili na kayang anak, nailhan nga iyang property, God's property.
Munang ingon sa gitawag sa Episo Kapitulo 1, versikulo 13, mo numsab sa pagkadungog nimo, sa matuod nga mensahe sa mambilitaan ka matuoran nga si Kristo mo'y makaluwas sa diha nga kamo mituon ini, kamo gisilyuhan sa Espiritu Santo pagtamilan nga kita iya na sa Dios. Naghisgot ka na sa ownership of God. Mo kanigala kumigson. Sa diha nga mituota. Ung muna ningon niya, sila nakailakan ako o ako nakailakan nila. Isip anak, isip ihang property. Sa 28, o giatagan ko silang kinabuhing walay katapusan. Basta maghisgot ka ni walay katapusan, wala na expiry date. Dili kay kung makasala, mawala, wala. Kay kung iyagid sa Ginoo, kung anak sa Ginoo kung makasala, pantuno na. O di gina mawala. Di gina mahimong dili iyaha. Iyaha gyapon na. Pareha sa atong anak, nga nahimo na tong anak, unya makasala na bisag dakong sala, anak gyapon na to na. Galing lang kay ato lang patunon. Mao na igala kumigson. No? O gyatagan ko sila kinabuhing wala katapusan kanos alam sa diha nga mituota. O sila dili na gayon malaglag. Wala na expiry date basta dili na gayon malaglag, dili na hatag bawi. O wala nay, niya na pod. O wala nay makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Grabeng kubot sa Dios. O niya pa, sa 29, ang akong amahan nga naghatag kanila nga rin kadako labing gamhanan sa tanan o labing dako sa tanan nagakuputo sab siya sa iyang gamhanang mga kamot. Inya imo pang panduwa-duwaan. Dili na nato panduwa-duwaan ni galang kumigson. Asa na nalatin? Ang pulong sino nalatin og napatik sa balaan kasulatan makita natong mabasa. Akong gi-review para sa naga-take note. John chapter 10 verse 27, 28 and 29. Double assurance na igala kumigson. Kinsa na nga gisilyuhan kay mito kadtong nanalinghog. Kay kundi magpatalingog, ingon sa Hebreanon kapitulo 2 bersikulo 3, kay unsaon man pagkaipsot sa tao sa silot kundi siya manumbaling sa dakong mensahe sa kaluwasan. Ato kay aton kay basig makuwatan, no? Hebreanon kapitulo 2, na kung dili ka manumbaling, dili ka higala kumigson makaipsot sa silot. Kaya sa tinuod lang, tanan tao, ibabos kalibutan, sinilutan na. Apan salamat sa Dios, kay siya ang nagpakasinilutan. Kaya ang silot sa sala, kamatayon man, siya ang nagpakasinilutan dito sa cross. Para kanato, higala og mga igsoon. No? Yan na, Hebreanon, kapitulo 2, versikulo 3, kay unsaon man pagkaipsot sa tao sa silot. So, man translation, unsaon man pagkaipsot sa pagkaigya sa tao sa silot, kundi siya manumbaling sa dakong mensahe sa kaluwasan. Kundi manalingog, dili gyud. Di gyud maabot kaniya ang balaanon pagtuo. Sama kang Saul nga kung nagpaka gididma lang niya ang nadunggan niyang tingog, di siya manumbaling. Di gyud maabot kaniya ang balaanon nga pagtuo. Pero nanumbaling man siya. Muna itong iskuta na tuuna nga gikan sa pagka-persecutor na imong preacher of the gospel. Mo sa tagikan sa pagkamakasala, mahimong kitang dili na makasala sa tubangan sa Dios. O makita giunsa pagbag-o sa Ginoo atong kinabuhi. O kini nga gugma, dili miserable nga gugma kung imo kining tuhuan. Ato kining tuhuan kay dili kini hatag bawi. Mao ka na higala ko og mga igsoon. Dawi pastor, sao na lang ng lahutay luwas. Wala kay labot ala, dito na siya sa pinutlanais liog. Ha? Mbor mo lahutay kag barong kang Kristo Jesus. Nga ingon nga para lang gyud nga di ka magpamarka sa mark of the best. Balaputlan kag liog, nakalahutay ka na, luwas ka. No? Muna igala ko umigsoon. Mosad ni, ang tinuod nga nagtuo makalahutay. Ha? Sa karon, sa mga pagsulay, problema, suliran sa kinabuhi, nga naman, sa diya nga ana-anay, gitawag siyang mga pagsulay. Ingon nga igsuon des Ginoo, gisulat diya sa gitawag siya o Santiago,
Dios mga igsoon, isipa nga libihan nga kalipay sa diha nagatubang na kamo sa lain-lain nga mga pagsulay. Ingon nga ikaw ako nakatagamtam sa pagmahal sa Dios. Nining dili miserable nga gugma. Kung ano na mga trial sa kinabuhi, isipon nga libihan nga kalipay nga naman. Kung ano na mga pagsulay, giandam lang ka ana sa Ginoo sa labing maayong butang. Higala kumigso. Like for example, Joseph. Grabe kalisod sa kinabuhi ni Joseph. Gikan sa iyang mga igsoon nga nasila sa iya, gihulog siya sa tabay. Unya higala kumigsoon. Dili lang kay kanalang, kung dili gibaligya pagid siya. Grabe mga pagsulay. O sa pagkahuman, giakusaran pagid siya nga usa ka repes na bilanggo. Pero tungod kay nagpailob, sige tawag siya og Joseph, padayon nga naghulat sa time nga iya sa Ginoo. Natagamtaman niya ang pinaka-anindot nga panahon, higala kumigsoon sa iyang kinabuhi. Ug hangtod nga niabot siya sa prisuhan. Og sa dito na sa prisuhan, mo sa gihapon, higala kumigsoon, ay kung igna nga wala siya mangandoy nga mukagawa siya. Ngandoy siya nga makagawa siya. Higala kumigsoon. Pero ang naitabo niya, giandam siya sa labing maayong mga panahon sa iyang kinabuhi. Kaya nga naman, naimo man siyang Prime Minister, higala kumigsoon, nga taga-dumala sa gitawag siyang katagayunan sa Egypto. Tiyaw mo na higala kumigsoon, grabe proseso sa Ginoo. Aron maging andam siya, pero kung wala nagpailob si Joseph ato, nagpakasala siya. Maingon siya nga, unsa man ang Ginoo igitabon ako? Matug ang panalangin sa iya? Dili. Pero tungod kay nagpailob siya nga nagpailob, imbes nagampo siya nga makagawa siya, ay kung ignang wala siya nagampo, bisag ikaw naman ihulog sa tabay makagawa sa tako din eh. O sa nakagawa siya, igala kumigsoon, imong tanawon, may worse pag iyang kinabuhi, nga naman, nahimo pa siyang ulipon. O sa diha nga nahimo siyang ulipon, gitintal siya sa asawa ni Putipar. O tanawa, bisan wala siya nibuhat o dili mayo, nidagan siya, gi-charge siya o nag-rep. O tanawa, naato siya sa prisuhan, o sa dito sa prisuhan, na ay mga kahibulungang pamaagi sa Ginoo nga makagawa siya dito. Ang Ginoo nagapanglihok. O hangtod, nga nahimo siyang Prime Minister sa kabutangan sa Egypto. Nagdumala sa kabutangan sa Egypto. Grabe ang pagpangandam sa Ginoo pag gitawag siya og proseso sa Ginoo aron maging angayan siya sa mga nindot nga mga panahon, nindot nga mga panalangin. Muna ngingon sa pulos Ginoo, isipa nga labihan kalipay sa diha nga nagatubang nagamo sa lain-lain nga mga pagsulay. Niyara tili panahona kung ikaw gako mingon tili ka nga miserable pa ni imbis na kaangkor kusugma, wala. Giandam lang ka sa Ginoo, kita giandam sa Ginoo sa mga panalangin nga angayan ikaw. Higala kumigsoon. Busa isipa nga labihan kalipay sa diha nga nagatubang nagamo sa lain-lain nga mga pagsulay. Kaya nakatagamtam ka sa matuod nga gugmas Ginoo, o ang gugmas Ginoo dili miserable kun dili muhatod kanimo sa pagkahayahay. Mo laging ingon ko atong una nga higala kumigsoon, usa ka akong higala nga nagingon 100 ka tuig gikan karon dato nako ako sang yatangan unsay pamaagi niya nga mahimo siya dato 100 ka tuig. Ingon niya mao man di ay kay ang iyang hisgutan ang kinabuhing wala may katapusan. Ayang hisgutan mao man mga espirituhanong butang. Ayang hisgutan mao man nga humani ni kinabuhiya ang tao nga iya sa Dios, kay siguro maging siyang iya sa Dios, sumala sa pulong sa Dios iyang giklaim. Balay nga bulawan ang puy-an para sa mga kanakan sa Ginoo, higala kumigsoon, kay ang giandam sa Dios balay nga bulawan. Busa dato na ka, dini ganis kalibutan, grabe ang tao pamulawan, nadugay na ulawan, nadatugan sa bulawan. Mao na higala kumigsoon.
Muna salamat gyud sa Ginoo tungod sa iyang gugma nga ni kanato nga dili miserable. Ang gugma niya naghatod kanato sa pagkaharuhay, pagkahayahay. Moingon sa kanta, sa imong presensya o Dios. Take note, sa naanakas Ginoo, naanakas presensya sa Dios. Na ang kalipay, kadi ba ka malipay nga langit magapingon, giandaman pagkagbalay nga bulawan dito sa langit. Sa imong presensya, O Diyos. Take note, anong mensahe kanta? Adunay kalipay sa imong presensya, O Diyos. Adunay kaharuhay. Pagka nindot, tigala kumigsoon. Munang nindot. Busa, ikaw, ako nga nakatagamtam sa gugma sa Ginoo, natagamtaman mong gugma sa Ginoo, nga dili miserable, gugma nga walay paglubad-lubad, igala kumigsoon. Salamat sa Dios ug dalaygon gyud ni Ginoo. Muna nga gitawag kini siya marvelous love of God. Why? Because this love is unmiserable love. Sunod igala kumigsoon dito maglangan kay ato maning humnon karon. He gave very best and most valuable. Gihatag niya ang pinakamaayo o pinakabililon sa tanan. Wala laing pinakabililon sa tanan. Ang pag-adto sa gingharian sa langit. O makaadto lang ka sa gingharian sa langit tungod sa gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ikaw gako nga mutuo dili makatagamtam sa kalaglagan kun dili langit paingon higala kumigson. Sunod. Og mao ni nga dili gyud miserable ang gugma sa Ginoo nga gihatag niya tungod kay higala kumigson, do everything in love. Buhaton gyud ang tanan para sa paghigugma. Okay. Sunod, unmeasurable love. Mag-isgot kay tag unmeasurable love, dili masukod nga gugma. Walay kinutuban, walay utlanan. Nga matod pa, higala kumigson, gidlabaw, ginganlang kitag more than conqueror. Labaw pas mananaw, ganaman. Kay bisa ng kamatayon, bisa ng manulunda, bisa ng kinabuhi. Ako nagsari-sari, no? Nya, bisa na giabugon na giladmon. Dere magkabulag sa gugma sa Dios nga naakang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Kay nituuta siyang gugma. Da? Asa mabasa Romans chapter 8 verse 37 padulong sa 39. Kamo na ato na higala kumigson. Muna higala kumigson, gaginganlan siya unmeasurable love. Mag-isgot kitang unmeasurable love, very great love. Limitless love. Measureless, dili masukod. Not able to be measured. Muna higala kumigson. Kung imog yung tanahon pag-ayaw, dili gyud miserable ang gugmas Ginoo. Nga naman, dito ta si katulad dito. Tungod kay ang gugmas Ginoo, wala ka niya higugma kay maayo ka. Tanawa ka na yung verse. Kaya ang Diyos nagpasundayag sa labing gugma nga ni kanato. Nga samtang makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Kinsa may tao sa kalibutan nga magpakamatay para sa magkasasala. May binaa para sa matarong pero tagsara. Itahan niya ang kagalingon para sa magkasasala. Wala gyud. Higala ko umigsoon. Sa salida na. Pero sultihan kung ikaw ang Diyos nagpasundayag sa labing gugma nga ni kanato. Nga samtang magkasasara pa kita, si Kristo nagpagamatay alang ka na ito muna nga kini nga gugma kamangha-mangha. Marvelous love of God. Kamangha-manghang kahangahangang pag-ibig ng ating Panginoon. Because this love is unmeasurable love. This love is unmeasurable love. Sunod dili miserable. Una dili miserable. Sunod dili masukod. Sunod unconditional love. No? Wala kang ihigugma kay gwapo ka.
Wala kay gugma kay gwapa ka. Wala kay gigugma kay maayo kay kang tao. Wala. Kundi ingon sa pulos Ginoo kay ang Dios na pusundayag sa labing gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpagamatay alang nato. Og dapat dinhi nato ituon ang atong pagsahulog sa gugma kini gitawag si divine love. Dili sa gugma sa kalibutan. Mo na igala kumigsoon. Mao nagigugmaay si Romeo ug Juliet tungod to sa utro sa gugma mao si Jesus Christ. Mao ang Dios. Ang utro sa gugma apan wala nila mamao paggamit ang gugma. Mao ni gala ko migsuon busa tun-an nato. Unsa ang paggamit ang gugma? Unsa nato paggamit? Do everything in love. Mao ni gala ko migsuon. Buhaton na to para sa atong gigugma. Ang tanan. Busakon ka na ang atong buhaton. Kana nga gugma walay lubad-lubad. Unmiserable love. Unmiserable love. O kaya nga naman, ang gugma dili ni masukod. Ang gitanyag sa Dios nga ni kanato nga gugma dili masukod bisan unsaon. Kay matud pa ingon sa kata, kung tinta ang kadagatan ug papil ang kalangitan, bisan tanan makasulat ug plumaigo sa tanan. Pagsulat sa Dios nung gugma, kulangon ang dagat. Kung tinta daw ang dagat, kulangon rin ang dagat. Ugang langit dili paigo bisan kini halapad. Mapuno na lang nagsulat sa gugmas Ginoo ang langit bisan unsa lang kalapad dili gyapon maigo. Ingon ana ang gugmas Ginoo higala kong maigsoon. Og mao ning ang gugma higala kong maigsoon nga atong dapat huna-hunaon. Ang gugmang kahanga-hanga, marvelous love of God. This love is marvelous because higala kumingson unmiserable love. Muna nga itong isgutan. Sunod, because una, unmiserable love. Unmiserable love. Apit magkaparehagin og tunog, no? Sunod, unmiserable love. Unmiserable love ang una. Sunod, unmiserable love. Dili masukod. Limitless love. Wala na kini utlanan nga gugma. Not able to measure. Not able to be measured. Dili gini mo masukod. Og mo ning gugmas Ginoo, gitawag na siya unconditional love. Mo na ikatulo. Maghisgot kitag unconditional love. Gugma kani nga dili kondisyon. Walay kondisyon. No? Og mauna ang dapat sad nato ipatagamtam sa atong kapikas kinabuhi higala ko migsoon. Dili kay, excuse agid ha. Dili kay higala ko migsoon. Kadisturbo ang kuan. Dili kay gitawag siya og gigugma ta kay gwapo ta. Ha? Gigugma ta kay gwapa ta. Asa tao ingon ana. Kay once nga para sa akong misis, nakakita ko sa akong misis sa una. Abi niyo igala ko maigsoon. Sultihan ta mo. Wala na ko ni uli. Labihan gid kay kanindot og lawas. Mimis pagid kayo og naong. Unya dayon ang iyang gitawag siya og buhok taman din sa hawak unya perte pagid ka. Sinaw kayo nga grabe ka siyain. O gibati kog paghigugma. Love at first sight. Na? Mo na igala ko migsoon. Dugay ra ba ni sugot? Wala mo kay uli-uli sa mo. Kaya yang ma'am, yang ante na sa
tapad na po sa akong auntie niya, akong auntie, di ako na po sa akong auntie, siya po nasa yung auntie. Pero ako siyang gignan, hindi man ka musugot. Dito ba ka sa akong gugma? Siya okay sabay di magkatuo nga di na gauli. Halos na di magbaylo nga itong naong. Halos ka na gabi manaa. Pero sabi niya, igala ko migson. Napuslan ragad na ako ang gugma sa akong asawa. O iya sang napuslan ang akong gugma. Sa diyang iya ning gidawat. Mao sa nades Ginoo. Mapuslan nato ang gugma sa Ginoo. Ngayang ipasundaya galabi ang gugma nga ni kanato. Kung kini atong tuhuan o ni atong dawaton nga mao ni makaluwas nato. Mapuslan nimo na. Pero kung dili nimo na siya dawaton nga mao ni makaluwas ka nimo, di na nimo mapuslan. Saan man nimo pagpulos be, kung di nimo dawaton di magi ka manumbaling ana. Pareha nang naigugma. Naligid sa manumbaling, mo ko maigugma nimo. Di mo ko ganahan si mo ha, di ligid. Mo na igala ko migsoon. So padayanta, naigugma ang Dios dili kay maayo kay ta. Kung dili naigugma ang Dios bisan luyo sa atong pagkamakasala, unconditional love. Mo na igala ko migsoon. Bosa igala ko migsoon. Ang unconditional love without limitation, without condition. This term is something associated with other terms. Gitawag siya oga such as true, as truism or complete love. No? Kompleto gid nga gugma. Naka-associate ni sa gitawag siya complete love. Muna unconditional love. Naka-associate ni, higala ko migsaon sa gitawag siya altruism. The word altruism is having or showing unselfish love. Mauna higala ko migsaon. Iya bang ipakita ang iyang ilabayang gugma nga ni kanato nga dili para siyang kaugalingon. No? Sumunang gugmas Ginoo igala ko migsoon ang ginaka-associate sa gitawag siya altruism. No? Complete love. Ako gitanaw lagi ang gitawag siya altruism, meaning having or showing unselfish or concern for the welfare of others. Maghisgot kita igala ko migsoon, iyang gipakita showing an unselfish, dili para sa iyang kaugalingon nga concern, kundi para sa kaayuhan sa uban, for the welfare of others. Mauna ang gitawag siya gugmas Ginoo unconditional love. Naka-associate siya sa gitawag siya altruism. The word altruism, balik ko na ko, meaning having or showing an unselfish concern for welfare of others. Buti pasabot, naa sa imuha ba og imong gipakita, naa ni sa Ginoo og iyang gipakita, dili para sa iyang kaugalingon nga gugma, kundi tungod sa concern niya sa uban, tungod sa iyang concern sa uban, o para sa kayuhan sa uban. Murang buti pasabot igala ko migsoon sa altruism. Doing something to help others, to help other person with no expectation of rewards. Muna siya igala ko migsoon. Muning gigugma sa Ginoo, gitawag siya akahangahangang pag-ibig, marvelous love. Nga naman, gibuhat niya ang tanan, dili para sa iyang kaugalingon nga concern, kundi para sa kaayuhan sa uban, for the welfare of other. Muna others, kaayuhan sa uban. Doing something to help other person
with no expectation of reward. Usahay magbuhat ta usahay nga maayo para sa ayuhan ta mo nato is expectation. Kagahapon nga adlaw ako sang libakon akong kaugalingon. Og mao ning gitawag siya og tao, no? Pero maayo yung dili nakadiskurahi sa ako. Nga naman, nagbuhat kog maayo bisan wala na ko'y nahimo. Wala na inabilin sa ako ba nga kwarta ba? Ana lang ha? Kaya tinudin na itabo. Ang ako lang uta, naigihatagan sa akong misis, ang ako lang uta na magpasalamat. Wala ka nagpasalamat. Nangita ko sa pagpasalamat, tigala ko minsan. Nga naman, murabag unconditional gyapon nga gugma, no? Pero bisan pagpasalamat na lang, di ka magpasalamat. Murabag ikaw gyapoy satan. Kamatay ka ng bata, tagaan mong piso. Murag ikaw satan, gusto niya tingali imong 20. Ilabay pa usahay, labi nagtag 25. Nakining mamao na lang ang kwarta ba? Ang ako na lang utato nga, pasalamat na lang utang ibalos. Wala dyan pasalamat. Ingon ko sa ako, misis, ulit, nagpasalamat? Siya man. Uy, grabe sad. Mamao ito akong kwarta na ako lang gihatag para lang muni muna. Para sa kayuhan sa uban. Muna igala ko may igsoon. Pero ang gibuhat sa Ginoong gitawag sa unconditional love, doing something to help other person with no expectation of reward. Ako itong iskutan, nagala ko migsoon, para atong matanaw unsa kalahi ang gugmas Ginoo. O munin dapat natong himuon sa atong kapikas kinabuhi, doing something nga wala ta nag-expect nga kita balusan sa maayo. Ha? Natural mo balos mo gina sa ato. Usahay kita, may gugma lang ta kay gwapa na siya. O say, pangulitaw, igalak minsan, hapit ang tanong man. Pangulitaw ba? Bantay gad mga dalaga, kung mangulitaw ganin na, nga ang iyang pagsulti mo ni, higugmaon ta ka kay, hilabihan ka nindot imong lawas, Coca-Cola body. Anak, kung mao ka na, bulag na misa kong misis, kay katong una, Coca-Cola body man. Karon, higala kong megsoon, beer body na igod in town. Sorry, misis. Pero gigugman ako siya nga dili, kondisyonal. Higala kong megsoon. Kung mauna, nga mayon ka ka, higugmaon ta ka kay perting mimisa sa imong lawas. Ay imong panit, imong dagway nindot kayo. Lami kay akong pagbati. Unya ang imo apang buhok, perte ka siyain. Dabi mo sugot kag sa dili, basta magkugos na siyang bata, di na naman mo siyain. Magkagidlay, magidla. No? Mulagi atong gisgutan atong unang gugma sa tao, pero di na nato kung anong di na madala. Kaya gamay na lang oras. Usahay. Mapugos na lang pag-perfume mo. Resulta sa minaalay ang atong misis. Nawala na yun. Pero ang tinuod nga gugma maluoy na. Igala ko migsoon. Yung taon kaluoy sa akong gigugma, nahimaho na yung taon nga iyan ang nahimong perfume ang ihis bata. Ang resulta sa among pagminahalay. Di ba? Kaihiyan mo gina sa ikugos. Dili kay, ilis dito, kabawapan ni mo. Ayaw po. Kung gusto niyong pa-ilis, inaya lang pa istorya. Ilis dito lang ga kay nanimawa na kang ihis bata. Ano ba? Ayaw po na yung nanay galak migsong ngayon mo na singkahan. Kay imo nang gigugma, kurug pa na imong tiil diag, pangulitaw sa iha. No? Batay mga dalaga, kung maingon gani nga gigugmaon ta ka kay guwapa kay ka. Higugmaon ta ka kay maay kay kaglawas, delikado na. Pero maingon ang asawa, ingon ang mangulitaw, higugmaon ta ka. Bisan unsa pa ang may tabo. Kana nindot na nga gugma igala kumison. Kay bisang magsakit ka, magpabilin na nga may gugma si muha. No?
Sumunay gala kumigson di kay higugmaon ta kay basta kay do na nay kondisyon ni gala kumigson. Higugmaon ta kay mimis kay naong, higugmaon ta kay gwapa kay ka, higugmaon ta kay nindot kay mong lawas Coca-Cola body pa. Delikado gid na igala kumigson. Pero ang gugmas Ginoo, doing to help other person with no expectation of reward. Tanawa gani ingon niya. Ingon sa pulong sa Ginoo, kay gihigugma gayod sa Dios pag-ayo ang kalibutan. Mao nga gihatag niya yang bugtong anak aron ang mutuo kaniya dili malaglag kun dili makaangkon hinuon sa kinabuhing walay katapusan. O niya pa, kaya ang Diyos nagpasundayag sa labing gugma nga ni kanato, nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. So kana nga, pasid sa balaan kasulatan na higugma ang Diyos, dili kondisyonal, bisan kita makasasala. Wala tayo gugma kay matarong ta. Giigugma ta sa Diyos, bisan mo yung sa atong pagkamasalaypon. Wala'y pagtagad sa iya, wala'y pagpasidugog sa iya. Nga siya manunta, naghatag ka na itong gininawa. Nga nung iyong kukunta, kay dili man mahimo sa tao. Pero salamat sa grasya sa Ginoo. Nga atong nasabtan ang balaanon nga pag-intervene, nga tanan na itong gininawa iya sa Ginoo, unya nakasalaman na itong unang ginikanan, mitaad siya siyang kagalingon dito sa cross para bayad sa atong sala. O kini nga gugmaw, dili kondisyonal. Busay gala kumigsoon, gitabangan ta Dios sa Dios, doing something to help other person who with no expectation of reward. Wala niya ibuhata nga diin aron aduna siya makuha nga reward. Wala. Kung dili higala kumigsoon, gibuhat niya ni aron kita matabangan nga di ta malaglag sa linaw nga kalayo. Wow, pag-anindot. Busa ang gugmas, ginugitawag sa marvelous love. Mag-ending na tagay, gamay na lang ang oras. No? Unmeasurable love. Unmeasurable love. Dayon, unconditional love. Muna gitawag siya, marvelous love of God. Gitawag siya, kahanghangang pag-ibig. So, muna igala kumigsoon, no? Salamat sa Diyos, og dalay gyud ang Ginoo, no? So good morning dayton kang Sister Marisa Diaz Quiet, naga-monitor gyud siya. No? Hinaot daw ang signal dili maga kuan salamat wala gyud tingali magkuan ang signal, okay, naka-monitor man siya. Dayon. Good morning Sister Maris, dayon kang GR Kulin Habor. Good morning kanimo dia, no? Ingon niya, Pastor, how is sa ingon niya rin, no? So, salamat gyud sa Ginoo, Brad JR Colin Habor sa iyang kuha, no? Sunod ayon kang Miles Franklin, Frank Limbag, no? Salamat, binata. O kang Ma'am Ellen, nga nag-watching, no? O niya dayon, kang Ryan G. Bermudo, salamat gyud, binata, no? Nga naa sa Manila karon, magdalay gyud ng Ginoo. Oga, good morning kaniyong tanan. Salamat gyud, nakalipay gyud kaayo ang inyong nga pag-watching, no? Busay gala kumigsoon ang gugmas Ginoo ka mangha-mangha nga gugma. Kahangangang pag-ibig. Kay kini nga gugma dili miserable nga gugma. Kini nga gugma dili masukod nga gugma. Kini nga gugma dili conditional, no? Og salamat sa Dios og dalay gyud ang Ginoo. Higala kumigsoon mag-pray na ta kay wala tay oras. Dalay gyud og labing gamhanan ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga amo ng patalingugan, panaling kato sa tagsatag sa namo kasing-kasing. Gitugyan og giampo og gihang salamatan tanan di alaman kanim Ginoo pinaglaman sa Kristo nga amluwas. Amen. Higala ko migsaon kini si Pastor Jenny Limbag nagikuban kaniyo sa tulong ng pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanata masayon sa kabaturan nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko may butag kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program.
From the mighty to the small, the glory in them all is God.